Dili man na wigo. Gamay ko. Ni abri gud ka na mo abri ang door. Abri ang Allah. Oh, siya na oh. Kakao ba na na? Oh, muna pinansyal na nila. Oh, na daw tang huyo gido kay katabon-tabon naman daw. Wala man super. Wala ni. Ambak. Connection gyud dili. Ana. Wala. Wala. Danang auto rito? Dara na. Ang mga sir, gikan og auto, sakay og auto. Basta ba kuha ang number auto ha? Sa barbershop ba yun? Hiling day na asilis. Na siguro na. Ang kapasok sa mga yung CCTV diha. Naputi ka na kaduha. Kini. Ano ya? Pag abri gawa siya ana dayon. Apo de kaatang ko. Sa sulod naman kami na sir. Nasa sulod ra ang kabila sa barber. Siya gyud na siya. Siya. Siya jud pa kay tabok man din siya. Dayan po kami kuha niya Ikaw mga siya sa niya. auto. Dali ra kay gana siya. Wala kasi mo balik na siya para kuha ng sakyanan. Dili na yung driver nila. Nga na driver. Punta na sa Bulacan. Ato na ulaton mo balik, mo lakaw na sakyanan. Magawa sa number ko. Ang umo